Usa ka pulis ang napusilan sa armadong lalaki nga iyang gisita sa barangay Binaliw ning Dakbayan, Sugbo. Apan nakabaw sa among pulis nga si Police Corporal Branidi Solante o sa maong lalaking namusil kaniya nga si Jolito Buakin hinungdan sa kamatayon ni. Samtang si Corporal Solante bilandig usab sa balanan tungod sa samad nga iyang naangkon. Si Solante na destino sa lungsod sa Konsolasyon apan mipauli sa Pinoy-anan sa barangay Binaliw din nasita niya among suspect nga nadag armas di fuego. Samtang abagahon sa Piero 7 ang ganastuhan sa tambalanan o ubang pang panghinanglon sa maong samaran nga pulis. Pag naog niya sa iyang balay, no, nakita niya na sa katao naglakaw na naipusil. Iyang gisita. Iyang gisita kung sa to'y nagbukol. Instead na tubagon siya, according sa iya, bigla siya gibunutan. So, nag-exchange sila o pinusilay.